Abu Sayyaf gituhoang luyo o nagpaluyo sa pagpaginnap sa Pinay worker o Chinese tourist sa Sabah. Si Maris Puyo sa detalye. Posibleng mga miyembro sa Abu Sayyaf ang mikidnap sa usa ka Pinay worker o Chinese tourist sa Sabah, Malaysia niadtong Miyerkules sa gabi. Matod sa mga otoridad, unom ka mga armadong rebelde ang mironda ngadto sa Singmata Reef Resort ug kalit gidagit ang 28 anyos nga babay nga lumad taga Shanghai, China ug 40 anyos nga Pinay kinsa empleyado sa resort. Ang Department of Foreign Affairs ni kumpirmar sa bang maong taho apan daw dili pa mahatag sa mga otoridad ang identification sa Pinay. Dugang sa DFA, nakig-alyansa na ang Pilipinas sa Malaysia alang sa pagpangita sa mga biktima ug mga rebelde. Gani aduna nay gipangkatap nga mga militar sa mga kasikbit nga dapit sa Sabah. Alang sa Sansre Pilipinas, Maris Puyo.